Girombo kagahapon sa mga tinugyanan sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG ang usa ka buwangan sa dakbayan sa Mandawi. Gatusan ang ilahang gipangdako patol sa gipahigayang tari nga gidili gawas lang kun adlaw Domingo. Ang report ni Nico Serino. Pasado alas 3 kagahapon sa hapon, naabot ang taga CIDG sa usa ka buwangan sa may ibabaw estansya sa Mandawi City. Human mabantayi ang pagpahigayon sa panugal, mipahibaw ang mga pulis nga gidili kini ubos sa Presidential Decree 449. Matud sa CIDG, aduna tuod permit to operate ang maong buwangan. Apan ubos sa balaod, ang pagpanari gitugot lang matag adlaw nga Domingo ug special holidays ingon man panahon sa fiesta. Gipang-hold ang tanan nga atua sud sa maong buwangan. Usa sa naabtan sa kapulisan sud sa buwangan si Noy Jose. Apan nakalingkawas siya sa dakop kay wala man apila ang mga senior citizens. Nagpakita siya og ID pagpamatuod nga maupagyoy pag 60 anyos niya ni adtong hinapos sa Hulyo mao nga gipagawa siya. Ang senior pwede na magawas bitong police balay. Ito nalipay kay ko kay wala ko magtuok asawa ko akong itiksan isap. Bahala ka na problema nimo. Sulbara yung problema kay imong bisyo na. Di po pagkasinta na itong yaking buwan. So luwas? Lipay, luwas di ko. Aminado noon siya nga magbisitaan siya panagsa sa pasugalan ugani kagahapon na alkansi kuno siya og 2,000 pesos. Kung may nakatunan sa maong hitabo. Ako mo rin kong buwangan, every Sunday na lang. Sunday na lang. Kamo man ay permit na, balaod nila. Di na ka direct weekday bale. Din na. Kung may tabo na ka, mga tipakay, di na kay ato ano yung madakpan, tadako kay problema. May na sa kwarta. Kaganihang buntag sa among pagbisita, nagmingaw na ang buwangan. Gumikan sa pagpangronda na balakasab kining pipila ka mga nagnegosyo. Sama ni ining tindera. Among mga utang mo din ano mo maglisod na migbayad. Kaya wag tuo ba among utang. Apektuhan gyud ang mga tindera nang ginabuhi diha. May abiso dito para sa amo. Wala pa sir, pamikaybawan na. Matud sa Manindahay, Domingo, Lunes, Martes ug Miyerkules sagad ang schedule sa buwang. Tag 30 ngadto sa usa ka gatos ka pesos ang entrance sa matag tawo nga musud sa cockpit. Kalmar man sila nga ni Kuan kay gi-announce nila nga dili pa kanon ba. Pagka naugon na ang mga sugarol. Nya gitrangkahan na dire. Oo, gipadlakan dayon pag-announce sa CIDG. Ikaw ka na kuyawan. Kuyawan ni sakak mo dugo sir, palit gani kog tambal sa blood. Ino kog tambal kay kuyawan ko katakyo. Gisuwaya namo pagkuha ang habig sa pipila ka staff sa buwangan apan nagdumili sila pagluwap ug pamahayag. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.